Punta diri mga kalagan. Wala pagi ang itong gihimo nga dalan. Temporary na to. No pagpasko. So diri na punta agi sa i-alternate. Wala. Pila-pila ta dire. Diyaw. Hinay-hinay ta diya. Diri na po gipagian. Diri na po gipagi sa taga DPWH. Siya mga kalagan, no? Nahina na ta dire. Tanawag niya itong pagpasko gipagyan na diya. Aron trabaho na pag balik. So diri na punta. Diha agyo. Tara agi. Medyo tok-tok nga diha. Pero nahinay lang gud. Siya mga kalagan. Nahinay lang ta diri, oh. Nahinay lang ta. Lima ay nagbalik. Kaya naman yun sa kaon, ano yun. Ano siya diri ang dalan. Ipod kayo dangog. Ang problema ano yung dangog. Ang mga tao da bakta sa gilid. Okay naman. Ya, trabaho mo nagbalik di agad. Ang mga tao sa gilid gikan sa tao ngayon mga bato. Oh. Ay, sama na yung nagsaka man niya, no? Saka ano niya, luhay kayo. Ito mo to. Iya, to ya. Gawin na po. Mga ganas mga tao sa bus terminal. So, tara. Ayan na sa kaon niya. Nahinay ragot. Ika nang ipila. Mga pagi niya. Pila. May pila pasaka. Pila pasaka mga kailagaan. Mga kalagan. Ano siya pila pasaka. Taas-taas po kayo. Ngini na. Kami po dito sa babaw. Taas po dito sa babaw. Puli-puli nagpunta. Ano? Oh. Taas yung pila. Taas yung pila mga kalagan. So, mawara to. Daghang salamat. Dayon ng Diyos.